diha kanimo o Dios. Hallelujah. Aron Ginoo mapulpil ugad ang imong purpose sa ilang mga kinabuhi, Lord. Nga walay mga babag, Ginoo, nga walay konsensya sa ilang pagbuhat, Ginoo, nga magausig sa ilang kasing-kasing, Lord. Salamat, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, nakakita sa ilang pinasuluran. Bisan pa sa ilang mga panguna-una, o Diyos, nasayod ka, Ginoo. O sa Lord, amo sila gibayaw kanimo. Nga sugod karong mga orasa, o God. Hallelujah, Holy Spirit, ikaw man ang presente nga nagapakikuban ka namo. Anaaman ka sa ilang mga kasing-kasing nagapuyog tungod kay nakadawat mo sila, Ginoo, sa grasya sa kaluwasan. Amo mga pag-ampo, o Holy Spirit, nga ikaw, Ginoo, maga-empower ani nga magtiayon, o God. Hallelujah, nga kini nga maong magtiayon, Lord. Hallelujah, mahimong silang successful, o God. Yes. Hallelujah, nga nagatukod sa iyang pamilya, uban sa iyang mga anak, Ginoo, nga ang imong, Ginoo, nga panalangin, spiritual, physical, financial, material, o emotional, ibuhos nimo sa ilang Amen. ug labaw sa tanan, o Dios. Hallelujah, nga sa dihang mahiusa na sila diha kanimo, nga angayan na sila, Ginoo, nga pagagamiton bisan pa nga magabarog sa pulpito, na magadala sa imong pulong, magadala sa imong mensahe, magadala sa imong gugma, Ginoo. Salamat, o Dios. Holy Spirit, salamat. Ikaw gyud, Ginoo, ang magamulda kanila, maganurture kanila, pinaagi sa pulong, Ginoo, magapasabot, Ginoo, magahatag og kaalam, kahibalo kanila, nga masabtan nila kung unsay imong katuyuan sa ilang mga kinabuhi. Lord, dalaykon ka sa walay katapusan. Amo silang gihala diha kanimo, o Dios, nga imo silang proteksyonan, Ginoo, sa ilang pagkamanagtiayon, Ginoo. Ug pusa sila sa imong gugma, Ginoo. Iusaha sila, Ginoo, sa usa ka pagtuo, Ginoo, nga naa ang ilang kasing-kasing nga ikaw ilang himayaon sa ilang kinabuhi, Lord. Mahimaya ka sa ilang kinabuhi uban sa iyang mga anak, Ginoo. Salamat, o Dios, sa imong hamiling balanong putli nga dugo nga magatagod kanila. Salamat, Ginoo, nga ang imong tuong kamot sa pagkamatarong kanunay nimong igunit kanila nga magtiayon. Ipahilayog sila sa mga tentasyon sa sala, bisan pa man sa mga kalisdanan o kasakitan. Ipigi sila sa imong gamhanang mga kamot, o Dios. Hallelujah. Magdalaykon ka, Ginoo, nga sa kanunay mag-aapul ka kanunay sa imong gamhanang mga kamot kanila, na bisan sa ilang mga lakang sa pagkinabuhi, Ginoo, ani nga kalibutan, Ginoo. Dili gyud, Ginoo, sila masipyat, Ginoo, sa ilang pagalaktan, Ginoo. Kay ikaw, Ginoo, Ginoo, sa imong pulong sa salmo, nga ang lakang sa usa ka matarong nga imong gimatarong, o Dios, kanunay nimong ipahiluna, Ginoo. Dalaykon ka nga Dios sa walay katapusan. Imo ang tanang pagdayon, pasidugong pasalamat sa tubag ani nga mga pag-amo, Ginoo, ninyo magsiayon. Kurala sila sa imong himaya. Amen. Salamat, Lord, bisan pa sa mga anghel nga imong nga gi-assign nga nagabantay kanila, Ginoo, nga mahilayo gid sila, Ginoo, sa mga kalisdanan. Dalaykon ka sa walay katapusan nga Dios. Dumog himaya gahom kanimo ang tasis sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart, minds, to Jesus Christ. Amen. The Lord bless you. Yeah, praise God.